Unanimous ang botasyon sa House Committee on Justice nga nakakaplag og probable cause sa pag-impeach ni Vice President Sara Duterte. Subay sa duha ka mga impeachment complaints nga gisangat batok sa ikaduhang labing taas nga opisyal sa nasud. Matud ni House Justice Panel Chairperson ug Batangas 2nd District Representative Jervil Luisitro nga walay ni usa ka sakop sa panel ang misupak sa mga reklamo nga gisangat batok sa Vice Presidente. Misumada sa 53 ka mga member sa panel nga present atol sa voting. Matud ni Luistro nga ang upat ka mga adlaw nga gigahin alang sa impeachment hearings mituki sa mga pasangil batok sa Vice Presidente. Kinsa padayong nagdumili nga moatubang sa House Committee on Justice aron ihimakak ang mga pasangil. Gitagan nila og daghang panahon si Duterte aron masubay ang due process. Ang duha ka mga impeachment complaints batok sa Vice Presidente, pipila niini mao ang pasangil sa pagbudhi sa pagsalig sa katawhan nga gihatag kaniya ug ang paglapas sa konstitusyon.